everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Niya na kita. Nabalik na tas bahay. Sir Nel, Miss Lily, namoy da kay kung i-diskarga? Wa, Bilyo. Ilahos na nag-park sa soda ang autong ito, Bilyo. Yes, sir. Tinahan lang ko matug dayon. Hindi matuog ka. Hello, Arnel. Lily. Welcome home. Oh. Nganong misiga man ang inyong mga mata? Abi na kog mularga kag layo, Yvonne. Mao nga mi-leave ka. Yes. Mularga ko. Pero kuyog tantanan. Og nagkasabot na mi si tita. Ha? Ato ta sa among bahay bakasyonan sa South Arnel. Ako ang tanang gasto. Maunay akong regalo para sa inyong kasal. Yvonne, Gusto talang kang sorpresahon, Arnel. O sa kabakasyon ang ako iregalo ninyong duha ni Lily. Basin pa di ay kun mumabdos tayon si Lily. Bitaw, Arnel. Lily. Mamakasyon ta. Bisa ko sa lagod ka si Mana. ma, kuan, kining... Arnel, ayaw kalimot. Mubo na lang akong panahon sa pagpakig-uban ninyo. Gawas pa. Mamasinta nga dito dapita. Mumabdos na gyud si Lily. Sige na, Lily. Sugot na lang, good. Okay, sige. Di ba maayo man sa love ang ideya ni Ibon? Di ba? Dali. Kaliyo sa mo eh. Sugot na lang, okay? Sugot na lang, good, Lily. Oo. Isugot na good si Arnel. Sugot na lang, sad. Okay. Ay, salamat. Buhutan ka gyud kay Lily. Sige, pangandam na lang mo ha. Pangandam kay mangumpraming daas bilyo para sa tumadaas probinsya. Dito sa inyong dapit, Yvonne. Magkuyog na lang tagpangumpra, tita. Ni ana sa ning lang kalbaryo sa kong kinabuhi. Ngano bukat manggit kaya akong buotan ng Yvonne? Ganong misirit kag lakaw ganina? Wa ko sa mood karon oy. Tungod ba kay niya si Yvonne? Tagaan ka. Maginaw sa akong hinungdan. Naibaw na gyud ka nga gidaot ni Lily. Ni karon, muuban na noon ta niya. Nindot ang ilang bay bakasyonan sa probinsya. Huwag nakasiguro ko nga malingaw kagyo dito. Malingaw? Sigurado ka malingaw ko sa dapit sa tao nga wa ba ka gusto na ako? Si Lily ang wa niya magustuhi, ug dili ikaw. Busa di ka angay nga mo seryoso sa iyang pangigi nimo. Ug tarungan ang imong acting dito ha. Aron di siya magduda nimo. Pero, di manggod kalikayan. Kinaibaw kong plastic ang iyang pagkatawa. Kinahanglang makat-on ka sa pagsakay-sakay ni Yvonne. Tungod kay doon ako'y laing plano. Unsa? Unsa naman sa naimong plano? Basta. Daghan kong plano sa akong asawa. Mahimo bang di na lang ka magpa-thrilling diha? Sultihin na lang ko kung sa nimo plano na ako. Karuhan na, lausa. Kinahanglang mo trabaho ka. Ha? Oh, misig na imong mga mata. Di ka gusto mo trabaho? Oh, gusto man. Pero asam sa kong trabaho. Doon na kay eskwelahan kapasudlan ako. Maislahon baya ko. Dili, maestra. Ikaw ang mamahimo na akong personal nga sekretarya. Unsa? Adto ka mo trabaho sa opisina. Mo trabaho ka, uban ako dito, okay? Mahadloy ka mulayas ko, no? Kinahanglan maniguro lang ko. Dili ka kakumpiyansahan ang dagan si Motok. Dili matugkad ang naa sa imong nauna. Asa naman sa ka? Mugawas ko eh. Kapoy pundo din hiuban nimo. Sige taglalis.
ay paggawas samtang naa pa si Ibon. Pangandam na lang sa atong biyahe. Madayon kitag uban ni Yvonne sa ila. Oo, dili may mga balibaran ako sa mama. Muubanta ni Ibon tungod ni mama. Ay, may mubog mo gawas na una ko. Gamay lang, kadyot lang. Asa man gyud ka? Kwan, may palito na ko sindahan. Kwan, Unsa? mugawas lang. Gusto kang mag-shopping? Tana, ubanante ka. Ay, di ko ganahan na mag-shopping, uy. Ana ra ko sa gawas na tindahan. Ano ba mga tersina, diha ba? Doon na lang Ay. ko paliton. Gahi asa ni mo go, Mm. Ginan ta ka, di ka may mong mugos gawas din isbay. Ngawa ko. Oh, ako dili ka musugot mo gawas ko. Anhara ko din sa garahe. Manugo lang ko ni Bilyo. Ayaw na. Oh, sa mga gikuot ni mo diha. Kwarta. Pidiyot. Okay na yun. Na 10,000. Ay mo ng allowance. Di ko ana, uy. Kada ko ana. Kada ko sa natog bayroon ni mo. Bi, kinikinintos na ako. Sige, bye. Uy, ay pagdugay sa gawas ha. Yes, love. Wala gyud makatabang si Jigger na ako din sa tindahan. Doon na kaadlaw nga wag gyud siya mapakita na ako. Nayabag naman gyud ang tawhana. Lili, Oh, Lo? Nahuman ni mong kaplig ang mga karton sa liyo sa may budiga? oo, pero, kinanlimuan to ka. Ha? Nga naman? Tuas digis bugiga. Unsa? Naa si Jigger? Pero, nga nung man siya mo sa sud? Naniguro lang na way makakita niya. Sakaw na. Ato amaw. Dagig pagkaon kay gigutong ko na siya. Ako lang una siya yung bahala din sa tindahan. Sige na. Hi, Bilyo. Uy, Miss Lily, may isugo ka na ko? Kuan. Kanang mangutana lang ta ko nimo kung napay tindahan diyan sa gawas nga dol-dol ba? Dol-dar dinhi ba? Naaman. Ako anto sa ubos gamay. Usa man may paliton ka? Ako li palit. Ay, gamit manggod sa babae akong paliton. Maikog ko nimo. Ayaw na ko eh. Helper driver ko din eh. Ganahan sa kumusilbi ni mo. Aha. Mao ba pero kuan manggod. Lain magud isugon ako nimo. Nya. Lalaki gud ka. Naibaw na ko. Napkin. Ha? Papalit ka na kong napkin ka ng dunay pako. Sus, ikaw ha? Sweeto lagi ka, anay. Ala. Bawa sa kada. Pagpalit ka na, miss. Papalit ka. Um, Sa ito panaan ni mo. Papalit ka mamabdos. ha? Ay, sorry, mama. Kay babaon na kayo na. Sorry. Pero, maong na importante ni Madam Cura, ang imong pamabdos. Basta sa sunod buwan, mumabdos na ko bilyo. Mayong ta, Miss Lily. Nga di ay? Kanasa ka mumabdos ko? Oo. Aron... Arunan sa? Mawa ko masulti ni mo, Miss Uy. Ayaw ka, uwa bilyo, oy. Basta ba na naasim mo na una, be? Ganahan ko nga makumpliton mo si Sid Arnel. Aron mawa ni Gud ang... Mawangon sa ba? Alam ko masulti ha, Miss Lily, Uy. Kay sekretor na nako. Unsa ba laki mo sikreto? Sulti na lang Ano lang, gugugod. kalimtin itong isulti Sa na ko. pati, uy. Kalimtin na to. Sige, magpalit kong napkin nga. Doon ay pako. Ha? Ano yung kwarta bilyo, oh. Jigger? Ay, salamat. Ganahin ko lang sa budiga, love. Naunsa naman ka? Ganun nagkabuang ka naman. Nangita man yung ka problema? Unsa man? Tinuod, ngagitambling ni mo ang kwarta sa imong amigong drug lord? Ha? Ako, kuan ki... Sorti sa tinuod! O, lagi. Sus! Naunsa naman taong kang tawhan na ka? Nangita naman yung kaglabat sa o! Kuan, natintal manggul ko sa kwarta akong dalav. Akong gamit sugal. Mauna na! Mauna na! Tungod anang imong sugal!
Nagkabuan ang kinabuhi mo! Nga na tao ko yaw-yawi, love. Magkanaw na ko. Oh! Naipagkaon, oh! Lamoy diha! Aron kusgan kang manubag sa akong mga pangutana. Wiset ka! Mawa, masagana na ko sa kaulan imong sultian, love. Makalagot ka, Manggod Jigger! Makalagot ka! Dilaw na kumusod sa kwarto. Maghuwat lang ko ni Belio din eh. Kito si Arnel. Kalagot ka ano. Di may mo magdugol mi pirmi. Ready ka na ba sa atong lakaw, Lily? Yvonne? Kinahanglang mangandam ka, Lily. Kay doon ako'y sorpresa ni mo sa dapit nga atong atuan. Mahimo bag magpalayo ka sa kumbana, Yvonne? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!